Luke chapter 2 verse 7. And she gave birth to her firstborn son, and wrapped him in swaddling cloth, and laid him in a manger, because there was no place for them in the inn. Every December, mga igsoon, atong ginahinumdum nga sa makausa si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa atong kaluwasan. And part sa atong celebration, part sa atong paghinumdum, aduna tay mga selebrasyon nga ginabuhat diha sa simbahan, sa atong mga balay o sa bisan asa nga dapit. Timanan nato kanunay mga igsoon nga walay bili ang atong selebrasyon kung dili si Kristo mao'y center sa atong pagkabuhaton. Maong akong paghagit sa matag usa, as we remember the birth of our Messiah, dili nato'y kalimtan nga dayigon, pasalamatan, simbahon ang Ginoo sa dakong gasa sa kaluwasan nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Ang akong pagampo alang kanatong tanan nga mahimong magmalipayon ang Ginoo sa atong pagabuhaton. Sa tanang katawhan sa First EFC and First EFC Hinatilan, maayong Pasko kaninyong tanan.